ang ito na ning iso. Mga garlic gamay, onion. Garlic na naman na siya garlic. Ito na nang sibulan ng garlic. So, ayun na to. Butang na to ang fruit cubes. Paranis atong sabaw na pong isud ang pansit. Dere ka na bukal naman pansit. Kung nalutoon pansit kadiyo. Dali ra ni maluto ang pansit. So ang noodles ni bukal na pud siya pag-ayo. Ara. So luto na ni siya. I-drain lang ni nato. Few moments later. Andam ato ang kana batsoy at taog pansit. Ngayon, sagula na tuog kaning itlog. Dra. Itlog atong isagol. Dayon, tangan na to garlic. Tangan na to og chicharon. Nahan man ko daghan chicharon, labi nag wala ni baboy, pwede ra chicharon daog na. Lami kini siya labi nating uwan. Sus. Lami Ako ganahan mo kog hang gamay sa gula na og sili. Kamo depende ninyo. Ako kay lig kog hang. Dayon dahunan. Ching ching ching. Lami kay ni ron. Dayon ato nang sagulan siya og sabaw. Kahumot sa sabaw. Kani yung padaog kuan. Lami. So, mura na kasimple ang pagluto bastoy, batsoy, no? Sagulan na to og ground pepper. Na, mauna ni siya ang ato ang batsoy. Lami na kayo now. Labi na inyong kanon. Kurang lami Sa iyo na kayo sa buhaton. Dali ra kayo na mabuhat. Pwede po mo gamit og pansit ka ng uga nga pansit tawagan niya. Pansit kanton, pwede ra na. So ang naanak ko kay tumang pansit nga fresh. So mana siya. Okay. See guys, salamat sa pagtan-aw. Please subscribe. Bye.